and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki gataga Cordova, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Jomar. Thank you! Salamat! Thank you! Karon nga, minyo na kita, Shane. Ako yung saadi mo nga ampingan kita ka. Og di ko musugot nga maglisod ta. Ilabi na sa panahon nga may mga anak na unya ta. Salamat, Jomar. Dako kay kong pagsalig nimo. Nahibaw ko kung unsa ka karesponsable nga pagkabana og pagkaamahan pohon. I love you, Shane. I love you too, Jomar. Dali na. Magbuhat na tagdagang anak. Love you. Mahal, Oh, kumusta man? Unsay resulta sa PT nimo? wa. Negative kihapon. Wa na gid siguro yung chance nga makaanak pa ko. Ayo pagunahon na ana. Dili pa lang gyud siguro panahon karon. Pila ka tuig na tang nagsigig suway. Pero hangtod karon wa gihapon. Nawad na kong paglaom, Jomar. Shane. Mauding patay-patay kag maayog trabaho. Para makalimot kasi mong problema. Di lang ko gusto magsige gunahuna na bay. Mag-uol ko magunahuna nga wa pa ko'y anak hangtod karon. Today, ipatawag ka ni boss kanina. Ato sa office niya after lunch. Jomar, Yes, boss. Naabay problema, boss? nahibaw mi nga maayo ka nga trabahante. Pero nag-cost cutting ang atong kumpanya. Og sorry, nga usa ka sa nataktak, Jomar. Utsa! Sa ato pa, wa na day kay trabaho? Wa na. Sorry, Shina. Di na ako makahatag sa imong mga gikinahanglan. Ug atong mga tinigom, mausay kuhaan nato sa atong budget kada adlaw. Ayaw pagunahon na, anak, Jomar. Karon naman na ba? Nahibaw ko makakita raw niya kag trabaho pohon. Salamat, Shane.
paita. Wa ko magginanawag na ako sa kadagan akong gi-applyan. Jomar, nahinumdum ka ni Ate Cindy? Oh, nga naman. Naa siya gi-offer nga trabaho dito sa Saudi ba? Nangita man og laing helper ang iyang amo. O gusto niya nga pasudlon ko dito. Total, Luwa mo ko'y trabaho, mao ba? dili man sa ingon ana, Jomar. Pero kinahanglan ta og income. Nagbayad pa ba taning bahay na to karon? Og dili sa kumusugot nga pasagdan ka nga ikaw ra mo'y naningkamot. Gusto sa kumutabang. Pero di ko gusto mo larga ka. Dili ko gusto malayo ka. Pero kinahanglan. Jomar, para ra ni nato. Para puhon, kung may mga anak na unya ta, na anak ko diri sa Pilipinas. Dili na ko malayo nimo og sa mga bata. Okay, sige. Kung mo na imong gusto. Di na lang ko mamugos. Og di ko gusto nga ako mo'y basulo ni mo niya. Salamat sa pagsabot, Jomar. Ay, laya ining ako lang mo sa dress bayo eh. O pagin si Shin. Uy, si Shin. May kinanawag na gid siya. Shin, may kinanawag ka. Kumusta naman ka diya, ha? Okay naman ko diri dong. Medyo busy lang yun. O karon pa ko nahuman sa tanan akong gibuhat. Maayo gani kinilakaw akong amo, maka-cellphone ko. Mo ba? Abi ni mo no, ganina ako nagpaabot sa imong tawag. Gimingaw na kay ko ni mo, Shin. Gimingaw na sad kaayo ko nimo dong. Ayaw ka bala ka. Paspas ra kayo ang dagan sa panahon. Mauli ra dayon ko pohon dong. Taod-taod pasog yun na nga pohon, bay. Mao lagi ba eh? Laay na kay dress bay. Laban na nga, okay trabaho. May magani ka kay wa ka matangtang sa trabaho. Nasurtihan niyo ko, bay. Sige lang. Ako pa nimo. Pangita og lingaw para di ka laayan diha. Bay, di sa ko ganahan nga maglingaw-lingaw ko. Samtang to si Shane sa laing nasod bay, naningkamot, nagtrabaho. Paabot lang ko bay nga naay mo dawat ako sa tanan akong gi-applyan bay. Mao ba dong? Wa pa di kapoy nanawag nimo? O lagi Shane, huwag gihapon eh. Paita biya ini. Ako'y lalaki, pero ako'y nagsalig sa imong income. Ayaw lagi paguna-unaan na. Ay, tuod di ay ba? Manangit unta ko nimo dong ba? Unsa man na? Si Crystal ba, akong amiga. Bago ramang gud siyang buwag sa iyang kaipon. Nangayo lagi siyang tabang na ako eh. Gi-offeran ako siyang ana lang una siya puyo sa bay. Pero syempre magbayad siya kaabang nato kada buwan. Oo ba? O noon, way problema na nako. May na lang na extra income na to. Mao gani. Thank you dong. Niya, kano sa man siya mo balhin? Kuya Jomar? Ikaw, Crystal? Kagwapa yun niya. O kuya. Dali, sod. Salamat. Og thank you gid kaayo nga nisugot ka nga muabang ko dinhi ha, Kuya Jomar. Kuya Gutaon, Jomar na lang oy. Crystal, di ba? Yes. Yes, Jomar. Sa tinuod lang no, ikulbaan ra ba ko pag ingon ni Ate Shane nga mananghid pa siya nimo. Pero maayo gani kay buutan kaayo ka. Kung nun sa'y gusto sa kong asawa, maogi matuman.
Ayaw ka bala ka, Jomar. Karon nga wa imong asawa. Ako mo'y atiman sa nimo. Ha? Mao ba? Siya mo andam sa mong pagkaon? Ubay? Pila na kaadlaw nga giatiman ko niya. Ug kiwawan kay ko ba kay di ra ba misuod ani niya? Mao gid. Delikado sa kayo kay. Guwapar ba ka? Matod pa nimo. Unya, siksi. Oo, bay. Di man gina ikalimod ba yoy? Pero isang taon may mag-unay ba yoy? Aw, likay lang gid bay. Karastaan ba ito mauli si Shane? Dong, ma-extend pag yung sa katuig diri ay... Ano kun man sad good? Dako na kayo na nga mapuno sa atong tinigom kung ma-extend pa ko sa katuig. Mao ba? Laing usa ka tuig na sad. O ikaw, kaya ram ka ni mo ngayon anita. Layo ta. Kaya ano na ako, Dong? Para bitaw ni nato. Bahala kay. Ay, lami ay tagay. Ganihara jud ko nakabantay. Nga murag na kay problema. O karon lang nako na confirm nga naa gid ay. Itagay naman gyud ka. Ay, wala ko makasabot ni Shane. Sige siya gunahuna nga makakwarta. Kwarta! Wala man lang sila ang ginahuna oy. Wala na sa magunahuna nga naa ko diri nga nagpaabot nga muuli siya. Dili siya makasabot bisag ako pa siyang papaulion. Gusto ni mong mupauli siya kay naasad kay mga panginahanglan, di ba? Nanginahanglan kag sex. Oo, sakto ka. Pwede kay tigatabangan anang butangan. Unsa? Di na naman pagkaroon ingnon pa din ni Jomar. Di na ko bata. Ug nahibawsad ko nga na-attract ka na ako dihang una ko nimong nakita, di ba? Oh, Crystal. Atong tambalan ang atong kauhaw sa sex, Jomar. Crystal. Crystal. Wow. Anong napawawa man ka diha? Grabe kay kamot ah. Ikaw, sad. Klaro kayong gipang-uhaw tayo ning butanga. Pero magsabot ang daan, ha, Crystal? Bisag unsay may tabo. Di pwedeng may bawas si Shane, ani. Way problema. Samtang wa pa siya, ako ka. Delikado kayo ng imong gisudlan ba yun? Naibaw ko. Pero ang kuno na ko, bay. Dako kay nigtabang na ko. Aw, bahala ka. Dako naman ka. Naibaw na ka nga, bisag unsaon pagbali-bali sa kalibutan. Di good, makatarungan nun ang imong gibuhat. Bay. Sus, ay padaan na imong amigo, eh. Huwag na siya kahipaw kung unsa ta ka-enjoy. Di ba? Enjoy kita sa kama. Dali na, matawag na ta. Giduka na ko. Later na. Gimingopo ko ni mo. Jomar.
Sana mag-urasa? Oh, laod to naman di. Lubat pagiguda. Oh, lami pa kayo tuwag sa Crystal eh. Crystal! Crystal! Uy! Ay, good morning. Good morning, good town. Laod to naman. Uto na. Oh, si... Tinuod yun ay! Shane? Crystal, kung napakikauaw si mong kaugalingon, pahawa na karon dayon. Ate Shane. Pahawa! Oh, Shane. Ayaw ko hikapa. Shane. Jomar, nga naman. Nga na nakabuhat baka na ako, ani. Shane, natintal ako. Kuna naasad nga na ako'y panginahanglan. Bullshit! Kaya ano? Ako wa ba? Ha? Jomar, tao rasad ko. Og sama ni mo, nasa ko'y mga panginahanglan, pero wa na ako pangitaas laing tao. Shit, pasaylo ako. Nasayot ko, Shin. Bugo kay ko. Nadalangi ko, Shin. Shin, sorry. Siguro, naayrason gano'n dili tahatagan og anak. Para wa tay kawilihan sa usag-usag kung magbuwag na ta. Shin, ay magsulti, anak, please. Mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Dili na ko, Jomar. Buwag na ta. Shin. Itutulog na lang ang lungkot na nadarama. Itutulog na lang bigat na dinadala. Gabi-gabi. Naibaw ko nga way laing mabasol ining hitabo nako. Ako rin yun. Maong wa ko'y mahimo, kundi dawato na ako nga wa naging si Shane. Dini na lang kutob, ug dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMA.